Hangtod karon wa pa mailhi ang identity sa duha ka mga suspetsado nga gitumbok nga maoy mipusil patay sa usa ka tricycle driver ni atong Biyernes sa hapon sa Abuno Pahak, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Base sa investigasyon sa kapulisan nga samtang nagmaneho og tricycle ang biktima sa may Abuno Pahak Road, luwan ang tulo ka mga pasahero, kalit lang mibutho ang duha ka wa mailhing mga lalaki nga luwan sa motorsiklo ug dayong pusil sa biktima. Ang mga pasahero gikatahong nag-iyahay og ambak gikan sa tricycle ug nanagan palayo. Pipila ka gutlo miabot ang mga kabanay sa biktima nga gibana-banang nag-edad og 20 ngadto sa 30 anyos ug gida ang patayng lawas sa biktima. So far ma'am, sa suspect wala patay kuan, pero sa biktima na natay nakuha nga information nga it is a certain Kaukaw, a Muslim resident of St. Michael, Pahak, Lapu-Lapu City.